Sa pagpaabot silang problema, nga nagka-problema sila sa transport vehicle para paghatod sa tuang mga hatod kuha, pagsundo, paghatod pa uli, hindi ma-okay na ang atuang mga pasyente nga o mga digosenyos nga nagka-COVID. Tungod lagi kay naguba ang atuang transport vehicle, mo naning kamot ko ngita kong pamaagi ba ng atong mga city councilors o atong vice mayor nga makakita ta og ambulance. So mao na ni karon no, ang ambulance naabot na in just 5 days no, na nakuha dayon nato. Naningkamot ta na ang atong mga higala nagpatabang ta sa mga higala nato, di na sila magpa-mention og kinsa sila. Kung kailan na mo kinsa mo pasabot, salamat kayo sa inyo ha nga nahimo mong instrumento para maabot ang ambulance diri sa atuang syudad. So daghang salamat o maingot ko natong tanan.